Usa ako ka model, mo deliver og parcel. Pirmira kong gi-high blood tungod sa customer. Kaya ang ilahang order akong i-deliver. Ang mga receiver daghan kayog parcel pero gipang cancel. Na ay usang receiver daghan kayog order. Balay nila sa squatter nagpasan tos parcel. Dalan pasikot-sikot dugay kong naabot. Unya makalagot kaysa akong pag-abot gi-cancel og horot. Ang trabahong delivery rider di lalim maghatod sa order. Ulan init kami mo deliver, bisag layo ang receiver. Usahay pasanginlan kami kuno'y scammer. Ang delivery rider ikurang mag-deliver, di may mga sealer. Ang trabahong delivery rider di lalim maghatod sa order. Ulan init kami mo deliver, bisag layo ang receiver. Na ay usang nag-order na biktima sa scammer. Kay karton lang o plastic ang sulod sa iyang parcel. Niyang sukua ako'y iyang gikontra. Gihapak kus parcel gitiunan og pusel. Tarong ha? Scammer ka? Di man ako'y seller, sir. Rider ako, sir. Dili ko scammer. Ang delivery rider maoy mag-deliver sa inyuhang order. Ang tinuod nga scammer katong mga seller. Dili kaming rider.